naghimo lagi ana pa. Tuoy ko. Plastic mata nimo ngano patulog magana na nga? Ha? Sabi mo padaling ko yung nakabuti sa akin. Siya pa. Pangitag lain, way lain na na. Asa na ba to si Babes? Yari talaga ako sa mama papa ko. Di talaga ako papauwiin ng bahay. Huh? Ba't unattended na to? Oh, Babes! Oh. Kanina pa ako dito. Kasi magpanawag po. Ha? Saman? Alam mo na si Papa, galit na galit sa akin. Papa nimo? Oo. Eh, ano naman? Di ba binuntis mo ko? Oo, ano naman? Sabi ni Papa, lilitsunin daw niya ako ngayong New Year pag di ko daw dala yung ama ng baby. Mato ko sa inyo, ha? Malamang! Di ko, eh! Unsa? Anong di ko, oy? Di, ako adyo ka na. Ako adyo ka na. Ba't di-deny ka? Ha? Sayong-sayo to! Nung kasarapan, andyan ka. Ah, kausar man to. Ako din na, basing lain na na. Babe, sige na. Ah, di ko, eh. Di talaga ako makakauwi ng bahay. Mo din nagkipari ko ni mo patuong ko sa inyo, ha? Oo. Ah, di ko, eh. Ah, bahala na. Babe, sililitsunin ako ng papa ko, eh. Ano man akong bisti? Ano mga bisti? Ay, si Papa, di kasi ako makakauwi ng bahay pag di ko daw dinala yung lalaki nakaputi sa akin. Ha? Asa mo ron ang lalaki? Ayaw, eh, tumakas na. Ando na umuwi na sa bahay nila. Di na daw sa akin magpapakita. Ay, patay. Unsaon man ang nimo ron? Nilitsunin daw ako ngayong New Year ni Papa pag di ko daw dala-dala yung lalaki. Kailangan ipakilala ko daw yung lalaki. Patay, malitsyon mo anak. Anong gagawin? Saon man na nato? Laki ng problema ko, bes. Dako, gid kayo! Dako, kay problema! Oy, mga amiga, nga nung nagsaman mo diha, nga naamo mo diha? Luuyan niya to. What is your problem? Luuyan niya to ang amiga, oy. Ako, yung nakabuntis sa akin, friend. Buntis ka? Oo. Na ako'y idea. Unsa naman sad? Ikaw lang panagot sa iyang. Huh? Sakto! Sakto, bes! Kana! Sige na, friend. Wow. Ida sa paita sa dani, oy. Ikaw na ipakilala ko sa papa ko. Sabihin ko, ikaw yung ama ng baby. Ah, sige, sige. Kay, sugot lang ko kay amigam kay ta. Kay, pero, oh, pero, friend, sabot ha. Basta gani, og dawaton ko sa mong papa. Mupuna ko kuko ha. What? Ay, sige. Good. Sige. Para makauwi ako ng bahay. Oh, sige, tara. Wow. Pa. Huh? Ikaw? Nga niuli ka? Silma, Silma! Silma! Oh. Ay, imong anak na. Niuli na. Mauli. Ha? Niuli nang may laki ni Pa, pa. Mauli ka. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Sama. Ambot, o kinsa nang bukuha ka. Hoy, ginan tawag ka. Ayaw pag-uli og way mahimong amahan anang imong gisabak. Kung na yan, ginakaw-lakaw na pabuntis siya ka? Mao na diha. Nga, ang problema, asa man mo ba na? Anong imong gi... Pauli dito. Ako! Di ba? Giinan ta ka. Ayaw pag-uli, way amahan anang imong gisabak. Ako lagi! Isa ako! Ikaw! Ako! Isa ka. Nangari gani ko para masulbad ang iyang problema kay ako'y amahan na ng iyang gisabak. Unsa? Ikay mga sawa! Guwang pa lagi sa iyang amahan! Wala di bali nga guwang. Paamin na ko pa. Uy, uy, uy. Ang Nakita magkakagamahan ani. Unya ug mangita ko. Ha? Ika di ka tugda ka wala. Ako may naghimo lagi ana. Pa. Tuoy ko. Plastic mata nimo ngano patulog magana na nga? Ha? Sabi mo padaling ko yung nakabuti sa akin. Siya pa. Pangitag lain, way lain na na. Oy sus, bahala na lang. Okay ra. Wow, okay ra, walay walay bana, okay ra. Bahala, bahala ko pinangkan ka. Tanggap mo na ako pa. Di oh. Ah, salamat. Di ko baliwat ng mga bata. Oh, okay ra. Ako ay mga mahal lagi. Ay sus. Okay ra. Oy, di ko nimo mo mga ama. Okay ra, way amahan ako anak. Ay, ayaw lagi. Maulay mo. Pa, Mamatay ko ani ko ako'y asawa.